Mateo 17. Tapos sa unom ka adlaw, gidala ni Jesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtan-aw sila kaniya na usab ang iyang panagway. Ang iyang nawong misanag sama sa adlaw ug ang iyang bisti mihayag sa kaputi. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Moises ug si Elias nga nakigsulti kang Jesus. Si Pedro miingon kang Jesus, Ginoo, maayo nga ania kita dinhi. Kung gusto ka, magbuhat ako dinhi og tulo ka tolda, usa alang kanimo, usa alang kang Moises ug usa alang kang Elias. Samtang nagsulti siya niini, usa ka masanag nga panganod ang mitabon kanila ug unya usa ka tingog gikan sa panganod ang niingon, Kini mao ang pinangga kong anak nga akong gikahimutan, pamati kamo kaniya. Sa pagkadungog sa tulo ka tinun-an sa tingog, nangahadlok sila pag-ayo, busa nanghapa sila. Si Jesus miduol og mihikak kanila nga nag-ingon, Tindog kamo og ayaw kahadlok. Sa paghangad nila wala na sila'y laing nakita gawas kang Jesus. Samtang nang lugsong sila sa bukid, gipasidan-an sila ni Jesus. Ayaw ninyo isulti kang bisan kinsa kining panan-awon nga inyo nakita hangtod nga mabanhaw na ang anak sa tawo. Unya nangutana kang Jesus ang mga tinun-an, nganong nag-ingon man ang mga magtutudlo sa balaod nga kinahanglan nga moanhi pag-una si Elias usa moabot ang Mesiyas? Si Jesus mitubag, si Elias una gayud nga moanhi aron andamon niya ang tanan. Apan sutihan ko kamo, mianhi na si Elias, apan wala makaila kaniya ang mga tao busa ilang gibuhat kaniya ang kutob sa ilang gusto. Sa saming paagi, ang anak sa tao ila usab nga pasipad-an. Unya nakasabot ang mga tinun-an nga si Juan nga magbubunyag mao ang iyang gihisgutan. Sa pagbalik nila ngadto sa katawhan may miduol kang Jesus, miluhod siya sa atubangan ni Jesus ug miingon, Sir, kaluy-i in taon ang akong anak. Patulon siya ug grabe ang iyang pag-antos kun musugmat kini. Makadaghan na gani siya mahulog sa kalayo o sa tubig. Gidala na nako siya ngadto sa imong mga tinun-an apan wala sila makaayo kanila. Si Jesus mitubag, pagkawalay pagtuo ug pagkagahi ninyo ulo, magsige na balang kog uban-uban ninyo? Magsige na balang kog pailog ninyo? Dadadinhi ang bata o gihinginlan ni Jesus ang yawa ug migula kini sa bata ug naayo siya diha-diha. Unya miduol sa tago kang Jesus ang mga tinun-an ug nangutana kaniya, nganong wala man kami makapagula sa yawa? Si Jesus mitubag, tungod kay wala man kamoy igong pagtuo. Sutihan ko kamo, kun may pagtuo kamo nga sama kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo niining bungtura sa pagbalhin ug mobalhin kini. Pinaagi sa pagtuo walay dili mahimo ninyo. Unya ang tanang tinun-an nagkapundok didto sa Galilea. Maingon si Jesus kanila, ang anak sa tao hapit na itugyan ngadto sa mga tao nga mapatay kaniya apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya. Tungod niini nasubo pag-ayo ang mga tinun-an. Miabot si Jesus ug ang iyang mga tinun-an didto sa Capernaum.
Miduol kang Pedro ang mga kubrador sa buhis alang sa templo. Og nangutana, nagbayad ba ang inyong magtutudlo sa buhis alang sa templo? Oo, nagbayad, mitubag si Pedro. Sa pagsulod ni Pedro sa balay, miuna pagsulti si Jesus. Simon, unsa may imong una-una? Kinsa man ang magbayad og buhis o bayranan ngadto sa mga hari ni ining kalibutana? Ang mga lungsuranon ba o ang mga langyaw? Si Pedro mitubag, ang mga langyaw. Si Jesus miingon, kung mao kana ang mga lungsuranon dili kinahanglan mo bayad. Apan dili kita gusto nga kining mga tawhana masilo. Busa lakaw ngadto sa lanaw ug pamasol. Biraha ang unang isda nga mukubit. Og sa bakba niini imong makita ang usa ka salapi nga igong ibayad sa imo og sa akong buhis alang sa templo. Kuhaa kini og bayre ang atong buhis.